Four mobs. Contestant ay ko. Contestant. Konsintant ay konsintant. Contestant number 1. Pero kung ako'y babahinon, dili sila mag-away kay parehos sila. Tulog ka mo. Four mobs ang akong gingon. Samantala, kung kamo tulura ka igsuon sa inyong ginikanan, upat ka hektarya inyong yuta. Upat kita 1, 2, 3, 4. Upat hektarya. Bahinon sa tulo ka managsuon. Tulo ka nagsuon. Kaya ba ninyong bahinon sa tulo ka managsuon? Nga walay sobra, walay kulang. Ang pangutana, ang challenge, unsaon. Unsaon pagbahin. Unsaon nimo pag-divide. Nga bahino ninyo, walay sobra, walay kulang. Walay bawas, ano yan? Walay bawas. Four mobs. 4 mobs lang. 4 mobs. 4 mobs lang ha. 4 mobs. 4 mobs. Upat ka moves. 4 mobs. Contestant ay ko. Contestant ay contestant. Contestant number 1. Pero walay minuto ni. Walay minuto. Walay oras. Guys. Pero di na tababot og alas 12 kay gas na kay tong oras Upat hektarya bahinon og tulog ka managsuon. Pero ang ato ang kuan ang formula kini fosforo. Upat ka move unsaon pag bahin Sa tulo. Mahimo siyang tulo equally. Seriously, what the fuck are you doing? Upat ka mo ba? Ako, kaya kaya na ko nabahinon. Nga dili mo mag-away nga mga ini managsuon nga tulo. Ako, upat ka mo nga dili nako dili ta mo pag-awayon sa tulo ka managsuon. First try. First contestant eh. Upat gyapon. Tulo. Tulo lang. Dili upat yapon kabahinan. Tulo lang. Tulo guys ha, tulo guys. Tulo ka bahinan. 1. Upat ka mo ba? 1 2 4 Upat yapon. Upat gyapon. Hirit. Ikaw. Contestant number 2. Mas mayo man makita ta sa telebisyon. Mga mas mayo makita ta sa telebisyon. Kaya nako bahinon sa tulog ka managsuan nga walay sobra, walay kulang. Parang dili mag-away. Ato sa Tagayan ang Red Horse Bell. Kay Bugdaw. Kuha siya, kuha. Kuha. 1, 2, 3, 4. Samantala, kung bahinon sa tulog ka managsun, mabahin ba ang upat kay Tarya sa tulog ka managsuan? Pero kung ako'y babahinon, dili sila mag-away kay parehos sila. Tulo ka mo. 4 mobs ang akong gingon. Sige, akong gunitan. Ang permirong mobs. Isa. Duha. Tama. Tulo. Upat. Nay sobra, nay kulang ang akong pangutana. Nay sobra,
Oh, bisan pag gihapon ninyo sa katibukan sa Mindanao. It's a joke, pero ang ilang bahinan, tama. Ah, 1, 2, 3. Oh, ang akong gihatag, 4 kay hektarya. Nganong nahimong 3. Ayos. Guys, walay sobra, walay kulang. Walay ko lang, walay sobra. Pakita nyo naman, oh. 3. Kanya, pero Ayos.